Mayong gabi mga higala na nasa sa itong programa karon. Nag-ingon diri ang pulong sa Dios. Ang yang title nag-ingon ang kasuguan ug ang saad sa Dios. Yun siya, mga isuon, hatagan ko kamo og usa ka panig-ingnan. Ari sa Galatia 3:15. Mga igsoon, hatagan ko kamo og usa ka panig-ingnan, dili mahimo nga isilikway o dugangan ang kasabutan sa gipirmahan na. Sama usab sa mga saad sa Dios kang Abraham, nisaad ang Dios kaniya ug ang iyang kaliwat. Wala siya moingon nga may saad siya sa mga kaliwat ni Abraham nga ang buot ipasabot daghan nga mga tawo, kundili ang giingon niya ug sa imong kaliwat ang iyang gitumong usa lang ka tawo, ug kini walay lain kundili si Kristo. Ang buot kong ipasabot mao kini, may gisaad ang Dios kang Abraham, ug kadto nga saad gihimo sa wala pa ang kasubuan. Tungod kaya mga 430 pa ka tuig ang milabay, una pa gihatag sa Dios ang kasuguan. Busa kadtong gisaad sa Dios, dili mahimo nga gubaon o wadon o bili, wadan og bili o sa kasuguan. Kay kun kinahanglan pa unta nga matuman una ang kasuguan, una pa siya ihatag ang iyang saad. Wala nay kapuslanan ang iyang saad kang Abraham, apan ang tinuod nagsaad na ang Dios kang Abraham sa wala pa ang kasuguan. Kun mao kini, nganong gihatag pa man gayod ang kasuguan? Ang kasuguan gidugang sa Dios aron masayran sa mga tawo nga nagapakasala sila, ug kini milungtad hangtod lang sa panahon nga miabot ang kaliwat ni Abraham nga gitumong sa Dios sa iyang saad. Gihatag sa Dios ang kasuguan pinaagi sa iyang mga anghel, ug sila ang naghatag niini sa mga tawo pinaagi sa tigpan tiliwala, apan ang saad dili ingon ni ana. Wala kini ihatag sa Dios pinaagi sa tigpatiliwala o uban sa mga anghel, kundi nga inusara lang siya. Karon basig maguna-una kamo nga ang kasuguan supak di ay sa mga saad sa Dios. Dili kay kun gihatag ang kasuguan aron makahatag og kinabuhi nga walay katapusan, kana na lang unta ang pamaagi sa Dios aron pakamatarungon niya kita. Apan ang kasulatan nagaingon, hinuon nga ang tanan nga mga tawo na ulipon sa sala. Busa ang mga nagatuo kang Hesukristo maulang ang makaangkon sa gisaad sa Dios. Sa dihang wala pa ang gitawag nga pagtuo kang Kristo, na hisama kita sa piniriso o ang kasuguan mao ang nagpriso kanato hangtod nga miabot si Kristo ug nituo na kita kaniya. Ang kasuguan hisama sa usa ka ayaya nga nagatiman kanato hangtod sa pag-abot ni Kristo aron pinaagi sa atong pagtuo kaniya pakamatarungon kita. Ug tungod kay anaa na ang gitawag nga pagtuo, dili na kita ilalom sa pag-atiman sa ayaya nga mao ang kasuguan. Kamong tanan mga anak na sa Dios tungod sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus, o gibautismohan kamo isip ti mailhan nga kamo ana-anak kang Kristo. Kon sabisti pa gisulob na ninyo si Kristo, karon managsama na lang ang mga Hudyo ug ang mga dili Hudyo, ang mga ulipon o ang mga dili ulipon, ang mga lalaki o mga babae. Kitang tanan managsama na lang tungod kay kita anaa na kang Kristo Jesus, ug tungod kay kamo iya na ni Kristo nga ang mga kaliwat kamo ni Abraham,
ug kon unsa ang gisaad sa Dios kang Abraham madawat usab ninyo. Hallelujah. So anita, ang Dios nagsaad sa kang Abraham. Mao giingon nga dili si Abraham ang gisaaran sa Ginoo. So dili tanang kaliwat. Gitaw siya dili man ingon nga kuan. Wala man giingon nga ang tanang kaliwat, wala man. Ang iya harang nga kaliwat ni Abraham. Moy gi saaran sa Ginoo. So nya gitawag sa ingon nga so dili ang tanang tao. Dili ang tanang tao. Kay ingon pa nga kung giingon pa diha sa Ginoo nga kung giingon pa diha sa Dios nga panalanginan ang tanan, wala man ingon siya ra ang gipanalanginan, siya ra. So ang kaliwat ra ni Abraham, no? Nya kita sad nga nangalagad sa Ginoo, giitawag sa ingon mga kung sa bisti pa ba gihukas na tunda ang pagkatao o gisulot na ang bagong pagkatao, gitawag sa ingon na nasulutan na ta ni Kristo. Kaya kiniya ni Kristo ba ato nang ginasulot, no? So pagsingkam mo sa matag usa agi tabang sa Ginoo nga ato gid isulot si Kristo na gitawag sa ingon mga anak ba sa ninefold full of the Holy Spirit, no? Isulob na to si Kristo. Nang makita ba si Kristo ang kinayas ni Kristo ba na anato, so natago na tatong kiniya nga pride ba, so natago na diha sa kinabuhi sa Ginoo, no? Ito sa dili nakita ang nakita kun dili ang kinaiya na ba sa Ginoo ba na anato gentleness, righteousness, holiness, self-control, humble, peace, joy, patience. Ito siya ingon nga kanang siyam ka ninefold full of the Holy Spirit may aton isulot. So manang kinaiya ni Kristo aton nang isulot. So itawag sa ingon mga mangayo lang tagtabang sa Ginoo kay wala man gyud maing laki niimo. So mahal lang tagtabang sa Ginoo. Kay nag-ingon man jud ang Ginoo nga pagbalaan kamo kay ako balaan man. So mangayo tagtabang sa Ginoo nga ato kini nga magampanan. So ano lang